Mountain View. Ito yung ka-excitement. Nice ka ay. Kanta to. Nako. Ngayon gay ka. Hi everyone, welcome to Banana leaves. Donkey monkey. Ay, What's up, ay? basta mga rin mo ayaw mo sa loob og short. Kay daghan kay glamok. Pamaak na ko. Short pa mo eh. Darling. Oh, lamok oh. Bye-bye. Ay, may jacket tayo. Super tugnaw. Bye. Hello. Asa ta? Tops, going tops. Now, right now. Oh, yan. Sag na may awaan dan ga, people. Murag pang horror movie, something. Now, mura taon. Ako ang naong, walang iya. Ako ang now. Awagi, amo na lang. Murag horror movies. Oo, nindo tamar sa Xander. Sakyan na din nasa likod. Dito na ako, nag-signal siya. Sayaw na ako. Hello. Nanami sa tops. Awa, akong likod. Nice kayo. Darling right there. Dagan! Kiglamok. And so tug na. Wow, so pretty. Top of Cebu restaurant. Ang We're kuwan. here. Ari, Bili na mo ang motor. Nangita may sanggol shark. Sa imo. Nangita may sanggol shark. Sanggol shark. 100 ang entrance. We still have coins sa box. Oh, yun na pati 100 tag 20. Wala na may kwarta sa entrance ah. So pare, ari na lang ako i-park na ini. Oh, ko. Siguro ikuan diha ka nang We got a ticket. 100 ang isa, guys. Dahil, My gosh, guys. Mahal ka ayo, dirty. entrance pa gaya na ha. Ayaw makita, bantay, dili ka worth 100. Look at the turning. Sure. No, nice siya dahil. Okay, Hindi siya pangayag. 100. Dili, wala pa May kainan. pahayag dyan. Ngit-ngit na nang kaayo. Okay lang, 100. Oh, eh. Nice, adoy. Medj Parang big nice. man. Na. Supportive, darling. Ayun! Oh, lindot ko. Ay. Sorry, sorry. Lindot ah. Ah, lindot. Wala natin sa ko. Hala, di man na ang may kadlukan. Ay, yan. Nay, 1. Napadiri ay. 2. Yan, napadyo daw dito. Awa, unsa na siya kabayot. Learning forward, hindi ka makita. No. May anak, darling. Bayuta siya, eh. Hala, ito pa, oh. Ah! Ay, sige lang, boyo. Taga-na, lagi na po rin noon. Bye-bye. Uli na mi. Lizard siya.